11 ka mga sakyanan ang nadaro sa managlahing disgrasya sa Davao City ug Butuan City. Usa patay ug laing upat, samdan. Ani report. Unom kasakyanan ang nadaro ni ining trailer truck nga dunay kargang pinya. Humanawad og kontrol ang driver ni ini nga gilang si Eddie Amoy, taga Buhangin, Davao City. Sa unom kasakyanan nga nadaro, walay swerteng namatay ang rider sa motor nga gilang si Orlan Umbay, samtang laing tulo pa ang nasamdan. Sa investigasyon sa otoridad, nadaro ang mga sakyanan sa kurbadang bahin sa sitio Pamuhatan sa Marilog, Davao City. Gikustudiya na sa Marilog Police ang driver sa truck kinsa magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries ug damage to properties. Opo, para makalikay pa sa disgrasya sa kadalanan, no? Ilabi na sa mga bagong report nga road crash incident dito sa Marilog kung asa ang driver no nawala ang iyang control sa iyang manibila. O katupod ginakonsiderar po nga accident prone area, pahimangno sa matagusang maghinay-hinay. Sa Butuan City, 5 kasakyanan ang gidaro sa naghaguros nga kotse nga gimaneho ni Arnold Maundo Canyonero, usa ka public school teacher sa kilid sa sports complex sa Bunbun Road, Barangay Libertad. Sa inisyal nga investigasyon, nakainom kuno ang driver samtang nagmaneho padulong sa city proper o giingong nakatulog. Unang nabanggaan ang usa ka motor nga nabangga usab sa usa ka sakyanan nga na side swipe ang nakaparadang tricycle ug nabanggaan ang duha pa ka motor nga nakaparada usab. Sa maong Karambola, nabanggaan ang 4 ka tawo, lakip 5 anyos nga lalaki. Samdan sila Jessica Paula Calo Rosales, Rochelle Adanza, Maylene Espiritu ug 5 anyos nga si Alexis Adanza. Grabing pagkaguba sa kotse nga naundang lang dang nabangga sa punuan. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pagkuha sa bahin sa driver apan daw dili pa kini makastorya human sa aksidente. Kasong reckless imprudence resulting to damage to property and physical injuries ang ipasaka patok sa suspect. Ako, si Real Soroche para sa 1 Mindanao.